Ayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwa DD ug sa kahugpungan sa mga kaparian dinhi sa tibok lokal nga simbahan sa Uzamis. Kini nausab si Father Jesse Langga magatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikatulo nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Enero 25, 2022. Mga igsoon karong adlaw atong gisaulog ang piyestahan sa pagkakabig ni San Pablo Apostol, Feast of the Conversion of Saint Paul. Mga igsoon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo o magapabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo mayong buntag pag-usab. Sama sa akong giingon sa unahan karong adlaw atong gihandom o gisaulog ang piyesta sa pagkakabig ni San Pablo Apostol, the feast of the conversion of Saint Paul. Matod pa sa istorya no, sa kasaysayan sa atong simbahan, based on the Bible, no, especially in the New Testament. Atong mahibaw-an ug masayran nga si San Pablo kaniadto Saulo no ang iyang ngalan. Si Saulo usa ka persecutor no sa mga of the early Christian movement no sa panahon no. Diin bag-o gyud no man nga mamatay si Jesus no. Kung ang iyang mga tinun-an misugod na pag sangyaw no sa maayong balita no. Si Saulo sa kaadlaw ni ana no niadto siya sa kalungsod no sa Damasco aron nga pag takop no sa mga nagsunod no sa pagtulon-an ni Kristo. Ug dalhon sila ngadto sa Jerusalem. Matud pa no sa pagbasa karong adlaw sa unang pagbasa karon gikan sa buhat sa mga apostoles no, musunod sila no, balay-balay gyud no. Dal-on nila, guyuron nila ang mga babae ug mga bata no. Apil mga bata no, babae, lalaki, apil bata nga nagtuo, nagsunod sa Ginoo aron dalhon sa Jerusalem o bilangguon no. Naani sa buhat kapitulo 8 bersikulo 3 no. Paubos na dayon na no. Pero samtang nagpanaw karong adlaw si Saulo no. Sa unang pagbasa, nadunggan nato no nga dunay usa ka talagsaon kayong hitabo nga iyang nasinati karon no. Samtang naglakaw siya, hapit na sila moabot sa Damascus no? O sa Damasco aron nga mulutos no sa mga nagsunod sa Ginoo. Samtang nagpanaw siya, nagsakay no sa iyang kabayo uban sa iyang mga kauban, naigo siya og usa ka makabuta no nga kahayag no. Hinungdan nga nahulog siya sa iyang kabayo, sa iyang karwahe. Og diha nakadungog siya og tingog nga nagkanayon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Og diha samtang nabuta na siya unya nahadlok, nangutana siya, kinsa man ka no? Kinsa man ka? Ang tubag ato makita diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 5 ingon ang tubag, ako si Jesus nga Nazaretnon nga imong gilutos. Gikan ato nga kasinatian si Saulo uban na no, paingon nga to sa Damascus. Gigiyahan na tungod kay nabuta naman siya. O didto gigiyahan sa Espiritu Santo nga pangitao ng tao nga naginganlan og Ananias no. Og si Ananias oy mi pauli kang Saul gikan sa iyahang pagkabuta no. Og mi hisgot kaniya mahitungod sa bunyag no nga magdala sa kaluwasan no. The baptism in the name of Jesus Christ no. Og diha sa ebanghelyo pud karon mo pud ang giingon biya no nga bunyag nga magdala sa kaluwasan nga gisangon ni Jesus ngadto sa tanan nga iyang mga sumusunod no. Ang magpabunyag ug mutuo
maluwas, no? Panandili magpabunyag ug mutuo silutan. Muli ang nahitabo, no? Ug diha kay balo na ta no sa nahitabo sa istorya sa kasaysayan sa atong simbahan, no? The name Saul is broken, no? In the road to Damascus. Then entirely after that experience, Saul become Paul, no? Saul becomes Paul, no? Aron ba maklaro ug makita nato ang kahulugan sa pulong conversion from the old way of life to a new kind of living, no? To a new kind of living life, no? O kini nga kasinatian ni San Pablo nganong atong gisaulog ka piyesta karong adlaw mga igsoon. Tungod kay this is a product of God's transforming grace, no? Usa ka produkto sa makapausab, makapabag-o gayud nga grasya sa Dios nga buhi kayong nasinati ni Saulo nga karon ato nang gitawag og San Pablo apostol. Ang kanhi ay persecutor sa mga nagsunod sa Ginoo ngadto sa pagkahimong magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang pagkakabig ni San Pablo mga igsuon usa gyud ka touching kaayo nga experience, no? Niya nga ato pong matanhaw isip usa ka meaningful kaayo nga milagro niya sa istorya sa kasaysayan sa bag-ong simbahan, no? Sa karaang simbahan. Dinhi atong makita giunsa pagpaila ni Jesus ang iyang kaugalingon ngadto sa usa ka tawo, no? Ngadto kang Saulo, particularly karon diha sa ebanghelyo. Makita nato ba kung maghisgot kani tag conversion kausaban mga igsoon. This is not only a product of the human person, kundi ang Dios mismo ang muhimo, no? Sa ug muhatag sa grasya aron nga bag-uhon ta, no? Aron bag-uhon ta. Og dinhi tungod kay nabag-o naman si Pablo gikan sa usa ka karaan nga kinabuhi ngadto sa kinabuhi nga bag-o gikan sa kinabuhi nga kanhi ay nagbukod sa mga sumusunod ni Kristo ngadto sa pagkahimong magsasangyaw, no? Sama sa mga naunang mga apostoles, no? Magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. In an attempt, no, to make up with all his wrongdoings, no? Si San Pablo i-decide, no, nga mo-devote sa iyang kagalingon nga kinabuhi ngadto sa pag-alagad sa Dios, pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa daghang mga tao. Sa tanan ng mga butang nga ato nakita karon mga igsuon, overwhelming kayo, no? Tungod kay kung tan-aw nato pag-ayo ang piyesta sa pagkakabig ni San Pablo apostol, grasya gyud gikan sa Ginoo. Opo niya akong gustong atong batunan karong adlaw mga igsuon. Doon natingali tay daghan kay mga instances sa kinabuhi ba nang gusto tang magbag-o ikan sa atong daan nga kinabuhi pero murag futile ang atong attempt. Kini tingali tungod kay basig wa ta mangayo sa grasya sa Ginoo. Kanang kita lang ba, no? Kita lang gustong kita rin aning kamot, no? Well, first and foremost, balik ko nako, conversion is a gift from God. Ang gikan gyud sa Ginoo. Well, naay atong effort pero di po nato pwede nga ato ara, dili pangayo kita sa grasya sa Ginoo aron bag-uhon ta niya. Si San Pablo, sayod ko nga sa dihang wala pa siya mabag-o, Saulo pa siya katubang usa pa siya ka kanang devout kayo nga Jew before he was a devout Christian. Nasayod gid ko nga nagtuo pod siya nga ang iyang gibuhat sakto gito, no, sa mga mata sa Ginoo. Persecuting the early Christians was in fact, no, pinaapil sa iyahang pag-persecute si San Esteban, ang unang martir, no, sa simbahan. In fact, para niya ikalipay ito sa Ginoo tungod kay mamatoy ang gitan-aw nga maayo. But then balik ko nako. It was all because of God's grace that this man has changed his ways. No? Balik ko nako, ang grasya sa Dios gid atong saligan mga igsoon. Kung natay daghan kayong mga giampo no nga mabag-o, no, mga asawa tingan nga ampo nga ilang mga bana mausab na gikan sa ilang mga daang kinaiya, no, gikan sa pagkapalahubo, pagkasugarol, pagkahimamay, uban pang mga bisyo. Daghan kay kung makuha nino, maistorya nino sa parokya. Father, kapoy na kaayo. Wala gyud hangtod kapila na ko kaampo, Father, pero wa gyud mabag-o. Pero balik ko nako. Again, it's not because of us, pero balik ko nako. Wala gyud tay laing saligan aning kung maghisgot ta og conversion kun dili ang grasya sa Ginoo. Ang piyesta sa pagkakabig ni San Pablo mga igsuon, usa ka imbitasyon alang nato, no? Gawas sa pagunahuna sa grasya sa Ginoo nga moy mo
mubag-o gyud sa tao, imbitasyon ni alang nato mga igsuon to make our own conversion. Most of us, bisan og dili nato kayo maklaro o dili kayo nato ang kunon, pero ang matag usa nato gikinahanglan pod nga mag-convert, no, aron mahimo ta nga mga tinuod nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Aron ba mahimo ta mga tinuod nga apostol, disipulo nga alang sa kalibutan sama ni San Pablo. Daghan kayo nato mga isuon nga mag-ingon nga I am a changed, no, person, no. Tunay daghan kay ingon nga nadawat na nako si Kristo isip akong kaluwasan, no, personal savior sa uban nga mga Christian denominations, no. Dunay daghan ganit po natong ingon nga sa isip Katoliko, no, nga ako napag-una ko kayo sa akong simba, sa akong sigampo, sa akong sig-apil na mga kalihukan like sa mga GSK, mga KP, charismatic, usa pa na nga daghan kay mga kasaulugan sa simbahan. Patay again dili ra tama diha, no, ang conversion. This is again the feast today, ang piyesta karon. Usa ka imbitasyon na lang nato alang sa usa ka tinuod kayod nga kabaguhan, pagkakabig from our old ways ngadto sa pamaagi sa Ginoo. Aron nga tinuod gyud tang mahimong mga magsasangyaw sa pulong ni Kristo. Mabita na no nga hagit kaayo ni tungod kay daghan kay nato nga moingon nga nabag-o na ta, pero sa pagkatinuod taman ra sa atong nahuna, no, kita ra di ay ang nag-decide nga nabag-o ta, pero sa mata sa daghan, sa mata sa Ginoo wala pa gyud ay ba. Mao ni nga balikon ako, mubalik ta sa unang punto malandong karong adlaw. Ang grasya sa Ginoo ra gyud ang bugtong natong saligan aron nga mabag-o ta. Dili atong kaugalingon nga kapasidad, dili ang atong kaugalingon pagbaningkamot. Ang grasya sa Dios ra gyud mga igsoon. Because it is God's grace that truly transformed Saul into Paul, no? Kang Saulo ngadto kang Pablo. Ikan sa usa ka tawo nga nagdumot, no, o nag-persecute sa mga unang Kristiyano ngadto sa usa ka maisugon kaayong magsasangyaw sa pulong ni Kristo. Nang hinaot ko mga igsuon nga mukat-on ta ni San Pablo, mukat-on ta sa imbitasyon o sa piyesta karong adlaw, no, sa pagsalig kanunay sa grasya sa Ginoo nga mo'y mubag-o sa matag kasing-kasing sa tao. Hinaot pa unta. Mga igsoon ni nalang ko kuto apan sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong, tuguti una ako sa pagtimbaya sa tanan nga naminaw karong adlaw sa atong pamalandong, sa ato ang mga TV viewers o mga radio channel listeners. May adlaw may buntag kaniyong tanan. Ngadto sa atong mga suki kayo diha sa atong tagsat sa mga nagkadaiyang dapit karon, no, labi na gyud diha sa Mintiring, no, ngadto kang Kapitan Rinian Asog o kang Ma'am Emma Filipino diha sa Muntol, no, atong greetings kang Ma'am Rosbilia Kalimpusan sa mga kauban sa buhat, no. Ngadto sa Kinuman na diha pun sila si Sir Chris Pitilios, no, man siyang asawa, no, si Ma'am Bibeth, no. Sa tanan gyud na nga maabot ni atong mga sibya karong adlaw, no, nga sa walay puas nagsuporta na minaw adlaw-adlaw ni itong pamalandong kaninyong tanan, mayong adlaw o mayong buntag. Sa atong Facebook page followers o mga YouTube channel subscribers kaninyong tanan, mayong adlaw mayong buntag ninyo diha, no. Sa Facebook na diha sila si Ma'am Elizel og Julius Bungabong diha sa Pangdalaga, kang Gabriela Marie kagaanan na Kailar o kang Irene Palgan diha sa Facebook. Good morning ninyo diha, no. Sa YouTube na diha si Sir Joel Aclao, sila si Ma'am Marifel Julian Ladion, si Nanay Waning Gasclarin, si Ma'am Adela Odilma Bacod, si Ma'am Helen Acompañado ug Evelyn Gracia diha sa Ozames Cathedral School of the Immaculate Conception. Good morning ninyo tanan diha, no, sa tanan nga naminaw, no, sa atong mga teachers. Good morning ninyo diha. Special greetings sa mga naminaw silang tagsa-tagsa ka mga panimalay karong adlaw. Kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Estose, bumbong sila mga anak po, no. Kang Archie ug Angel Banjala, kang Darrell ug Rixen Stose, kang Zairel, no. Kang April, kang Joshua, kang Ralph Ben. Good morning nyo diha, no. Sa ilang mga apo diha, no. Kang Nana, kang Sasa, kang Yinyen, kang Tia, kang Alison, no. Good morning nyo diha, no, sa bumbong, no. Atong greetings po, no, kang Nanay Helen Novo and family diha sa Banyadero, no, sa mga kauban sa balay, no, kang Kuya Dinmar, kang Kuya
Baking, no, kang sa tanan, no, halala kang Kuya Bogs, kang Kuya Bibing, no, good morning niyo diha, no. Sa pamilya ni Dr. Lady o Kuya Alvin Perez, man sila mga anak, no, kang Alviana, kang Paula, kang Jap Jap, good morning niyo diha, no. Kang Paridudong Tumataw, Pariramiro Ringot, sa pamilya ni Nanay Sario Takan family, Mides, Los Santos, Caruso. Good morning niyo diha sa Kabatuan, no. Diha sa Kalabayan, apo diha sila si Pari Oscar Rivalo, no. Sa Kalabayan natay gihimo karon diha, no, sugdan nato ang laing part na puno sa pabahay sa mga kabus ng tadiha, no, ato mga lay ministers na diha nga pahina, no, alang sa pagtukod og sa payag alang sa kato isuon na to nga naglisod, no, wala intawi kapuy-an diha sa Banyadero, no, kang Rodel og Emma Alamilio and family, kang Kuya Sani, Sir Sani og Ma'am Bebineri, no, diha sa Banyadero. Diha sa Aristan Village, kang Nanay Grace Pangan and family, o kang Sir Romel Gamaya, no, and family. Sa Pulot, kang Richard ug Faith Bation. Sa Lamaan, kang Kuya Sani ug Ati Marites Suminal. Diha sa Manabay, no, sa Rosa Bison Village, kang Tito Nick o Judge Nen Fasitaka. Good morning ninyo diha, no, tanan. Sa tanan nga nabinaw karong adlaw sa TV, sa radyo, sa atong mga social media platforms kaninyong tanan. Taman sa maabot nitong CBA may adlaw may untag. Ako po nga greetings sa mga adlaw, special na itong greetings sa atong isuong nga pari, no, kang Father Joven Lustre nga nagsaulog siyang adlaw na tawhan karong adlaw. Father Joven, I wish you all the best, no. I wish you all the graces, no, needed, no, sa ministry, kaliggon sa panglawas, no. Dasig, no, sa kinabuhi sa pagkapari, pagpadayon sa pag-alagad. To you, Father Joven Lustre, happy birthday nimo. Sa tanan nga naminaw karong adlaw, good morning o mayong adlaw. Mga igsuon, dinhi na lang kukutob ang maayong balita nga mo ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus, may sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kan sa mga dahon dili gayud abton o kalaya. Timpo sa tingbunga, mamunga sa maayong mga bunga. Igsuon ug man usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping o mag-ampo kanunay, igsuon.